Anchor Woman sa programang aron ang lungsod masayod maglakto pafi aron himsog pirmi. Wa ko magdahom nga mahimo di ay akong biktima sa kahilo sa pagkaon or food poison. Lain gyud ang akong paminaw mo to nga palit na lang na kong gibati nga kasukaon ko para lang sa mga nangaon karon ha. Tulugid ka bisis nga suka ko, undang, papahulayon ko kadali, then mubalik na sa ngayo ko sa kumbana og usa ka baso nga lacto puffy, ug dayon gihurot na ko diretso og inom. Apan sa dihang, inom na nako, ikalit magka lagsik ang akong lawas nga murag walay nahitabo. Nagpasalamat kog maayo sa lacto puffy tungod kay gihimo siyang instrumento sa Ginoo aron maluwas ko ni adtong pagka food poison nako. Dili gyud ko mobiya niya. Hinuon ang akong himuon mga higala. Akong ihatod kaninyo mga higala ang maayong balita nga akong na-experience sa lacto puffy kung giunsa ko niya pagtabang. Iaghata mo mga higala kung duna mo'y balatian sa inyong lawas o wa pa mo'y mga balatian, gamit na mo sa lacto puffy tungod kay dako kaayo di ay ni og katabang sa atong lawas. Bring health into your home. Gitna ng pagyanig ng lupa, sa unos at dilubyong dumarating sa ating bayan, tayo ay manalangin. Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo. Bigyan mo po ng lakas ang mga nawalan ng tahanan, ng pag-asa ang mga nawalan ng mahal sa buhay, at ng tapang ang mga patuloy na naglilingkod para sa iba. Naway maging matatag kami bilang isang bansa na kahit anong lindol o bagyo ay hindi makapagbabagsak sa aming pananampalataya. But we also pray for our leaders and every Filipino that we may be freed from the greater disaster, the corruption that weakens our nation from within. Cleanse our hearts, O Lord, that the truth and compassion may rise above greed and deception. Remind us to stand together to rebuild not only our cities but our character as a people. Mula sa Bantay Radio, isang panalangin ng pag-asa, ng pagkakaisa at ng muling pagbangon ng sambayanang Pilipino. Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga kwento ng tapang ng mga taong patuloy na lumalaban. Sa bawat sandali ng kahirapan, may tinig na nananatiling tapat at mga pusong tumutugon sa panawagan ng sambayanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Oras sa Bantay Radio, alas 7:01. From the heart of Cebu to the rest of the Visayas, Mindanao, and the world, bringing you credible news, public service, and stories that inspire. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio online streaming. Usa ka oras nga balita, serbisyo ug paglaom. Bantay Balita ngayon. Bantay Balita ngayon.
Mga higala, kumusta? Maayong buntag. Welcome sa lain na usab nga hugna sa ato ang mga balita. Dinhis ato ang tulmanon Bantay Balita ngayon. Kumusta ang tanan ni ining adlaw nga Lunes? It's sa 15 buwan sa Hunyo. Hinaota nga ang tanan nagpaminaw nining atong programa. Anaunta sa Kapiskay sa Panglawas. Ramsa lang gihapon ni mga igsoon, makiguban kaninyo hangtod ta sa alas 8 ang takna sa Kabuntagon. Atong ipadangat diha kaninyo mga labing uhing balita dinhi sa ato, mga balita sa kauluhan, sa gawas sa nasod, mga balita sa sports, sa showbiz, ug labing uhing kahimtang sa lakat sa panahon. Mga balitang dalit kanato sa Lactobiotics Worldwide Corporation, ang tigama sa produktong Lacto Puffy. Dalit usab kanato sa ASI Laboratories Incorporated, ang tigama sa produktong Inzumo. Atong sibiya inyo usab nga mabati pinaagi sa ato ang partner station karong buntaga mga igsoon. Nakahook up ta sa 95.3 One Heart Radio DYAJ. Mabati og makita usab ta tibuok kalibutan. Pinagi sa ato ang Facebook. Naka-live taron sa ato ang Bantay Radio Cebu Facebook page. Karon sa uluhan sa ato ang mga balita. Bantay Balita ngayon. Headlines. Dinhi sa ato. Byron Garcia nagreklamo kay giingong maltreatment sa kapulisan human sa ihang pagdakop. Lalaki nga giingong nangawat og sinina nasikop. Duha ka mga radio DJs og spinner gituli sa Man-Made Forest Barangay Manipis, Dakbayan, Talisay. Human sa magnitude 7.8 nga linog migo Sarangani, lungsod sa Maitom nakahiyagom og laing katalagman. Gibahaan human ni bundak ang kusog kayong uwan. Stepdaughter ni Coach Tab Baldwin nagpadayag sa iyahang kahilom sa mga aligasyon batok sa maong coach. Ukraine miatake sa mga oil ug military sites sa Russia sa bag-ong deep strike wave. National Grid Corporation of the Philippines ni pahibaw na dili dapat magtanom og mga kahoy duol sa linya sa Torres Kuryente. Sa showbiz, yang Kamanalo midinay sa report nga siya ang hinungdan sa panagbuwag sa usa ka beauty queen ug sa iyahang boyfriend. Sa sports, after 53 years, na-champion na gyud ang New York Knicks. Maukato-ato ang mga headlines. Bantay Balita ngayon. Headline. Detalye sa ato ang mga balita sa ato ang pagbalik human aning pipila ka mga mahinungdanon. Bring health into your home. Ang Lacto Puffy adunay Lactobacillus probiotics. Umas na ilhan nga good bacteria mo neutralize sa mga bakterya sa lawas. Mutabang madaling mahilis ang kinaon ug maangko ng saktong nutrisyon. Taming sa lawas batok sa mga virus o bakterya. Abdi kanunay ang imong hunahuna. Malipayon ug kalmado ka kanunay. Mag Lacto Puffy matag adlaw. 100% natural, tinubdan sa kahimsog sa lawas. Aprobado sa FDA. Bring health into your home. Tulungan ang iyong katawan na makaiwas sa high cholesterol, high blood, diabetes, heart problems, o galing uminom ng Lacto Puffy Health Supplement araw-araw. Ang probiotics drink na tutulong sa inyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home, uminom na ng Lacto Puffy Health Drink. Mabibili na po sa inyong mga suking butika. Bring health into your home. Lacto Puffy Health Alert. Likayi ang cancer. Ang lactobacilli adunay anti-cancer activity nga mahulong sa pagtubo sa mga cancer-promoting bacteria. Napamatud-an nga ang Lacto Puffy Health Drink adunay live lactobacilli strains.
Ang pag-inom og Lactopapy Health Drink matag adlaw maprotektar kanimo sa mga cancer activity na mahimong nagtubo sa kalawasan. Inom og Lactopapy and bring health into your home. Bring health into your home. Atong oras alas 7:08 sa Kabuntagon. Bantay Balita. Bantay Balita ngayon. Local news. Sa detalye sa ato ang mga balita dinhi sa ato. Byron Garcia nagreklamo og ingong maltreatment sa kapulisan human sa pagdakop. Niangkon si Byron Garcia nga nakaagom siya og ingong maltreatment samtang anaa sa kustodiya sa kapulisan human sa iyang bag-uhay nga pagkadakop. Sa usa ka Facebook post giingon ni Garcia nga na ospital siya human makasinati og pisikal nga kalisdanan samtang siya gidetini. Matud pa niini una siyang gidala sa Talisay District Hospital pinagi sa tabang sa Talisay City Rescue Emergency Assistance Team sa wa pa kiniibalhin ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center alang sa duga nga pagpatambal og obserbasyon. Si Garcia igsuon ni kanhi Cebu Governor Gwendolyn Garcia nakapiyansa alas 11 sa buntag. Sa pagkakaroon wala pa nagpagawas og opisyal nga pahayag ang mga otoridad kalabot sa maong aligasyon. Bantay Balita. Dead on the spot ang rider sa usa ka motor samtang dead on arrival sa tambalanan ang angkas niini. Human mabanggai sa usa ka Ford Raptor sa dihang mikalitnig U-turn sa Cebu South Coastal Road sa South Road Properties Dakbayan sa Sugbo niadtong nakalabay nga Sabado. Ang nakalas diha dayon gila nga si Bernel Navares. Lingkod ang pangidaron nga mao'y nagmaniho sa motorsiklo samtang ang dead on arrival sa Cebu City Medical Center. Ang angkas niini nga si Crystal Claire Mundaris wa pa matino kung asa kini nagpuyo. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office nga ang motor ug ang Ford Raptor nga gimaniho ni John Tabacon sa napanginaron og 23 anyos nga taga Corona del Mar, Barangay Puok, Dakbayan sa Sugbo, Dakbayan sa Talisay. Nagsubay sa SRP sa managlahi nga direksyon. Ang motorsiklo gikan sa norte ug pag-abot sa maong dapit, kalit nga mi-U-turn ug mikawat ni sa linya sa Ford Raptor. Matud pa sa driver sa Ford, na misuway pa siya sa pag-brake, paglikay nga iyang mabanggaan apan wala na niya mapungi pa sa sakyanan tungod sa kaduol na lang niini, tungod sa kakusog sa impact. Ang lagpot ang sakay sa motorsiklo ug nahagba sa sementado nga karsada ug nadaro pa kini sa sakyanan ang duha nga gimanabanang 25 metros gikan sa ilang gihagbaan. Patay diha dayon si Navares tungod sa dakong kadaot sa ulo, samtang si Mundares ang nadalapas tambalanan apan nakabsan gyud sa kinabuhi. Gikustodiya na sa Traffic Enforcement Unit ang driver sa Ford Raptor ug giandam ang kasong reckless imprudence resulting to double homicide. Bantay Balita. Alas 7:12 sa Kabuntagon. Nailaing aksidente sa kadalanan. Gideklarar nga dead on arrival sa ospital ang usa ka 30 anyos nga lalaki. Human mabanggaan og motorsiklo alas 3:50 sa kadlawon niadtong Hunyo 13 didto kini nahitabo sa may F Kabahog Street, Barangay Kasambaygan, Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima nailhan nga si Jimmy Lumapa Hadukana, residente sa maong barangay. Gilaw sab sa mga otoridad ang driver sa motorsiklo nga si Mac Von Murata Palangko. 24 anyos ang panuigon samtang ang ihang angkas nailhang si K. Estremos.
Suma sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office, nagbiyahe si Pulangkos paingon sa Waterfront Lahog sa dihang nabanggaan niya ang biktima nga giingong mutabok sa dalan gikan sa usa ka convenience store. Tungod sa kakusog sa impact, kusog nga nabunal sa karsada ang ulo sa biktima ug nakaangkon kini og grabing samad sa ulo ug lawas nga gituhang mo hinungdan sa iyahang kamatayon. Naangol usab si Pulangkos ug ang iyang angkas human matumba ang ilang gisakyang motorsiklo. May kustodiya na karon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office ang driver ug gihikay na ang kasong reckless imprudence resulting to homicide. Bantay Balita. Alas 7:13 sa Kabuntagon, lalaki nga nanukmag og lolo nasikop. Prisuhan ang dangatan sa usa ka lalaki human kini gipasamangin lang nanukmag og usa ka senior citizen dito sa may barangay Kiyot, Dakbayan sa Sugbo. Nailhan ang suspitsado pinagi nga sa alias nga si Boy, 30 anyos ug adunay kapuyo og residente sa nahisgutan nga lugar. Base sa inisyal na investigasyon sa Ilaywan Police Station, gisukmag sa suspitsado ang ulo sa ubang bahin ug uban pang bahin sa lawas sa biktima nga usa na ka senior citizen. Padayon pa nga gipalawman sa kapulisan ang ilang investigasyon aron matino ang tinuod nga motibo sa maong insidente. Kasong physical injury ay giandam nga ipasaka batok sa nadakpan. Samtang ang senior citizen nagpadayon nga nagpaayo sa ihang bunog ug samad nga naangkon sa iyang lawas. Bantay Balita. Alas 7:15 sa Kabuntagon. Sikop ang usa ka lalaki human giingong nangawat og mga sinina sa Santa Maria Homes, Barangay Pitos, Dakbayan sa Sugbo. Nailhan ang suspitsado pinaagi sa alias nga si Ruel, 29 anyos ug residente usab sa maong lugar. Base sa investigasyon sa kapulisan, nadakpan ang suspitsado human kini makita mismo ni Archival Balbin Mati nga nagkuha og nagkadaiyang klase sa mga sinina nga adunay kinatibuk ang kantidad 1,790. Nasuta usab nga ang tag-iya sa maong mga sinina usa ka 72 anyos nga retiradong sundalo. Sa pagkakaroon, ana-ana sa kustodiya sa Talamban Police Station ang suspitsado o gilauman nga pasakaan kini og kasong theft o pagpangawat. Bantay Balita. Alas 7:16 sa Kabuntagon. National Highway dool sa Consolacion Central Elementary School, pabutangan og pedestrian lane sa Mayor. Pabutangan ni Consolacion Mayor Teresa Nene Aligado og pedestrian lane ang National Highway dool sa Consolacion Elementary School. Kini samtang ang mayor nagpaabot sa katumanan sa concrete overpass nga gipaubos sa rehabilitasyon sa Department of Public Works and Highways. Gusto ni Aligado nga kahatagan og klarong designated o markadong crossing facilities ang pedestrian, particular na ang mga ginikanan ug mga tinun-an. Ginialang sa luwas nga paglabang niini diha sa naisgutang dapit, ilabi na nga nagsugod na ang bag-ong klase. Ang mayor ni padala na og suwat hangyo ngadto sa DPWH 6th District Engineer na si Gomer Castillo alang sa maong katuyuan. Bantay Balita. Alas 7:17 sa Kabuntagon, duha ka mga radio DJs ug spinner gituli sa man-made forest sa may barangay Manipis ning Dakbayan sa Talisay. Duha ka radio disc jockeys ug spinner ang gitulis sa mga wala mailhing suspek sa yung Kabuntagon kagahapon, Hunyo 14, samtang nagbiyahe sa Manipis Road sa Bagatang bahin sa probinsya sa Sugbo.
Nahitabo ang insidente sa man-made forest sa barangay Campos City sa Minglanilla. Suma sa report, gikawat sa mga tulisan ang pipila ka personal nga mga butang sa mga biktima na naisgutan nga lugar. Gituhang nakapahimos ang mga suspek sa kangit-ngit sa dapit tungod kay walay mga street lights nga maoy makapasayon sa ilang pagpanulis ug pag-ikyas. Padayon ang pag-imbestigar sa mga otoridad nga mailhan ug madakpan ang mga responsable sa maong krimen. Bantay Balita. Alas 7:18 sa Kabuntagon. Arita sa ato ang mga balitang regional. Magnitude 5.0 nga linog miigo sa Surigao del Sur. Gitayog ang usa ka magnitude 5.0 nga linog sa karagatan sa Surigao del Sur kaghapong adlaw. Nahitabo ang pagtayog alas 10:08 sa gabi. Suma sa Phibox, ang linog adunay kababon nga 10 kilometros ug ang sentro niini nahimutang sa 54 kilometros sa mihanang sidlakan sa Hinatuan. Sa pagkakaron, wala pa gitaho nga kalaot o mga casualty nga may kalabutan sa maong paglinog. Bantay Balita. Human sa magnitude 7.8 nga linog sa Mindanao ni adtong Hunyo 8, naghimo og ground validation ang Penro sa Sarangani sa Glan, Sarangani Province aron susihon ang natala nga coastal uplift sa giingong resulta sa maong linog. Suma sa DNR Suksargent, dakong bahin sa baybayon, coral reef ug seagrass beds ang na-expose ilabi na sa Pangyan Marine Sanctuary sa Barangay Pangyan, Glan, Sarangani Province. Una nang gipahibaw sa Phibox niadtong Hunyo 11 na misaka og 2 ka metros ang seabed ug milapad og 20 o 200 metros ang shoreline sa Barangay Pangyan tungod sa linog nga mohinungdan sa pagka-expose sa dakong bahin sa coral reef ug seagrass bed. Bantay Balita. Human sa magnitude 7.8 nga linog nga migo sa Sukchargin, particular sa pipila ka bahin sa Sarangani sa miaging semana. Nakasinati sab og baha ang lungsod sa Maitong, Sarangani. Human mibundak ang uwan ni adtong Hunyo 13. Sa video nga gi-post ni Jerry Oquindo, makita ang pagsaka sa tubig baha sa Purok Bugo, Barangay Malalag, Maitong sa probinsya sa Sarangani nunod sa pagbundak sa kusog kayong uwan. Pipila ka mga motorista, partikular ang mga tricycad. Mga tricycad driver ang misuway og labang sa baha hinungdan nga ipahimangnuan sila sa nagvideo nga likayan ang lawom kay nga bahin sa maong dalan. Bantay Balita. Barko nga nagdala og food supplies alang sa mga biktima sa linog nasunog. Nasunog ang usa ka barko nga nagkarga og mga food supplies nga gituyo unta alang sa mga biktima sa linog didto sa Sarangani Province. Suma sa inisyal nga impormasyon, nahitabo ang sunog samtang ang barko naglawig sa kadagatan nga sakop sa Barangay Pangyan, Glan, Sarangani Province. Luwas ug way naangol sa mga tripulante ug pasahero sa barko apan nahurot sa kalayo ang tanang kargamintong pagkaon na para unta sa relief operation alang sa mga napiktuhan sa kalamidad. Padayon pa sa pagkakaroon ng investigasyon sa mga otoridad aron matino ang insaktong hinungdan sa maong sunog. Bantay Balita. Alas 7:22 sa Kabuntagon, mudawat ta og report gikan sa tuang kauban sa gawas. Di ay 72 anyos nga lulon landig sa Tambalanan. Human kini gitigbas sa adik.
nahitabo ni didto sa lungsod sa Dalagit. Kompletong detalye sa mong report ipadangat pinagi sa tuang kauban, Kabantay Alan Rosete. Kini ang Bantay Radio News Report. Yes, sa salamat ang kabantayan sa itong kabanita karumbutan ka usa ka lalaki nga senior citizen. Ang sabdan human siya gidikba sa iyang silingan sa sitio Kayapo-Kayapukan, Barangay Manlapay, lungsod sa Dalagit nitong Sabado. Sa hapon, Hulyo 13, 2026, ang biktima giila nga si alias Felipe, 72 anyos, minyo samtang ang suspek giila nga si alias Enrico, 55 anyos, silingan sa biktima. Sumala pa sa paryente sa biktima, kalit lang nga mitungha ang suspek sa atubangan sa biktima samtang naglingkod kini duol sa pultahan sulod sa iyang panimalay. O asa wala igong hinungdan, gibunot sa iyang sundang o gitikbas ang tigulang sa makadagang higayon. Nakaangkon ang biktima og samad sa iyang liog ug dali kini gidala sa Mantalongon Rural Health Unit sa Barangay Mantalongon sa lungsod sa Dalagit alang sa medikal nga pagpatambal. Samtang nadakpan ang suspek kinsa giingong adik sa marijuana nga posibleng nakapikto sa iyang mental health ug nakuha gikan kaniya ang 16 ka pulgada nga sundang mao gigamit sa pagpanikbas sa maong biktima. Mori na to ang nakalat na balita karong butaga kabantayan sa dipatong salamatan ang Lacto Papi. Ang Lacto Papi mapad kini sa inyong mga lugar. Kini ang inyong kabarangay ni aksyon na diri sa Batay Bahin sa Lalawigan sa Subo, Alan Rosete. Bantay Balita. Daghan kayong salamat Kabantay Alan Rosete sa imuhang report. Naghatod sa tong oras alas 7:24. Mo ay nagtapos linyadas atong mga balitang lokal ining adlawng Lunes. Sa atong pagbalik detalye sa mga balitang nasyonal, Senador Joel Villanueva posibleng mobalhin sa lain nga kampo. At ang detalye sa mga balita sa ato ang pagbalik humananing pipila ka mga mahinungdanon. Ako si Vanessa Almeda, taga Talisay City. Na-discover na ko ang lactopathy katong nasakit ko, na diagnose ko nga na ako'y kidney stone Marso 2018. Yung 2 weeks lang siya nga nigamit ko religiously sa lactopathy niya 3 times a day. Yeah. After 2 weeks yun, nakita dyan ako ang dako dyan siya nga miracle. Kaya nga nung nigawas ang bato. Pamatudan dyan ako nga tinuod dyan siya na naagid siya effect di ay sa imuha ang lacto. Regardless pa nga naa kay giinom nga tambal, ang pinakanindot pa dyan ato no kay ni-stop kong inom og tambal. And I just used lactopathy for 2 straight weeks. Unya ang bato nigawas jud siya. Pagkanindot jud kay sa piling. Mo na moingon kong tinuod jud ni. Nya mao pa jud ni siya ang nindot kayo nga nahitabo kay prior ana giingnan pa jud ko nga operahan ko kay grabe na daw kuno ang akong sitwasyon sa akong bato kay naamang ko'y stones both sa left and right kidneys. So ang diagnosis ng doctor was i-operate ko diha-diha dayon pagkatong nadala ko sa hospital. Pero wala jud nako na gihimo. Nangita ko lain paagi. Mo ni siya nga na abot jud ko nga nangita ko nga nakadungog naman ko na may istoryadaan nga nagingon nga ang lactopathy siya miracle drink siya in a way kay katong gisaysay sa ako ang naiusa ka pasyente nga na siya sakit nga iyang giimnom, so ako gid siya gi-try mo tong wala na ko niagi og operasyon. So hangtod karon padayon kong nag-inom sa iya para matutan i-cleanse na jud siya. Unya ang epekto sa ako kay more than a month naman jud ko nga nagamit. Ang epekto siya sa ako wala na ko'y mabati nga sakit sa akong likod. Dinhi sa ako ang right side. Wala na ko'y mabati nga sakit sa akong left. Naapay gamay na lang gid siya nga akong bation. Unya positive jud ko nga mawala jud ni kay ngano padayon ra gihapon kong nagainom sa lactopathy. Religiously gid nga nagainom.
May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffy, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffy araw-araw. Natural ang galing. Gabay sa maayong panglawas. Adun kaninyo sa Lactopaffy, ang numero 1 food supplement sa nasod. Ginama sa Lactobiotics Worldwide Corporation. Nasayod ka ba nga ang tao mahiligon mo kaon og prutas o utanon layo sa risgo sa chronic diseases? Ang utan og prutas o tinubdan sa potassium, fiber, folic acid o vitamins A, E ug C. Ang potassium makatabang sa pagbintenar sa imong blood pressure ug ang dietary fiber gikan sa utan makapaus-us sa blood cholesterol level ug sa risgo sa atake sa kasing-kasing. Mga gabay sa maayong panglawas. Adun kaninyo sa Lactopaffy, ang numero 1 food supplement sa nasod. Ginama sa Lactobiotics Worldwide Corporation. Lactopaffy, bring health into your home. Alas 7:29 sa Kabuntagon. Bantay Balita. Bantay Balita ngayon. National News. O karon sa detalye sa atong mga balita sa kauluhan. Nanawagan si Senador Joel Villanueva sa iyang mga kaubang opisyal nga ipadaplin lang una ang politikal nga kalainan ug magpokus sa pagserbisyo sa katawhang Pilipino nga nag-ingon nga ang mga hagit nga giatubang sa nasod nanginhanglan og panaghiusa og aksyon dili pagka watak-watak. Sa pagbungkag sa iyang kahilom kalabot sa nagpadayong kontrobersiya sa liderato sa Senado, giingon ni Villanueva nga daghan ang nangutana kung asa siya nagbarog sa maong isyu, samtang ang uban misuway sa pagbutang kaniya sa usa ka kampo o paksyon. Samtang nagpadayon ang panaglali sa liderato nga nakapapukaw sa daghang espekulasyon, ingon man diskusyon sa publiko giklaro sa senador ang iyang prioridad nagpabiling ang pag-alagad sa katawhan. Matud niya dili kini panahon sa pagnilabanay sa politika kundi panahon sa pagtubag sa panginahanglan sa mga Pilipino. Bantay Balita. Senador Panfilo Lacson ni daig sa secret duty nga barugana ni Senador Villanueva sa posibleng special session alang sa mga biktima sa linog. Gidaig ni Senador Ping Lacson si Senador Joel Villanueva tungod sa iyang kaandam nga mutambong sa bisan unsang espesyal sesyon nga mahimong ipatawag aron matubag ang mga dinaliang panginahanglan sa mga biktima sa magnitude 7.8 nga linog nga migo didto sa Mindanao. Gipamatud-an ni Lacson ang pahayag ni Villanueva nga giisip niya nga usa kini ka sacred duty o balaan nga katungdanan ang pagtambong sa maong sesyon. Naglaom usab si Lacson nga ang uban pang mga miyembro sa grupo nga gipanguluhan ni Senador Alan Peter Cayetano magpakita sa samang level sa dedikasyon ug paningkamot sa pagtabang sa mga napiktuhan sa kalamidad. Matud niya, importante ang panaghiusa og kooperasyon sa mga lider dinhi sa ato ang nasod aron ang dali og epektibong matubag ang mga panginahanglan sa mga nabiktima sa linog.
Samtang nunot sa maong balita ipasalig ni Senador Joel Villanueva sa publiko nga motambong siya sa bisan unsang special session nga mahimong ipatawag sa presidente og ipasiugda ang konstitusyonal nga katungdanan sa mga mambabalaod. Patod ni Joel Villanueva, andam siyang mutuman sa iyang responsibilidad isip senador og mutambong sa maong sesyon kon kini ipatawag. Butyag usab niya nga importante ang presensya o kooperasyon sa mga mambabalaod aron matubag ang mga dinaliang mga panginahanglan. Bantay Balita. Alas 7:33, DICT naglungsad og investigasyon, paghack ug pag-deface sa website sa House of Representatives. Naglunsad ang Department of Information and Communications Technology kun DICT og technical nga investigasyon human ma-deface ang opisyal nga website sa House of Representatives niadtong Sabado sa hapon. Sa opisyal nga pahayag gikumpirmar sa DICT nga ang Cybersecurity Bureau niini pinaagi sa National Computer Emergency Response Team may patuman dayon og incident response procedures human may pahibaw nga nakompromiso ang congressional portal sa ulahing bahin sa Sabado sa hapon. Ang maong cyber attack misunod sa laing insidente sa website defacement ug mitarget usab sa website sa Senado sa Pilipinas. Pipila lamang kaadlaw ang milabay. Padayon karon ng investigasyon aron masuta ang gigikanan sa pag-atake ug masiguro ang seguridad sa mga sistema sa gobyerno batok sa posibleng paghulga sa cyberspace. Bantay Balita. Alas 7:34, mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw. Garland Andales, ikan sa Purok 8, Kamputhaw. Stepdaughter ni Coach Tab Baldwin nagpadayag sa iyang kahilom human sa mga aligasyon batok sa maong coach. Mipagawas og pahayag ang stepdaughter ni Tab Baldwin aron suportahan ang mga aligasyon nga gihimo sa iyahang ex-wife nga nag-ingon nga ang iyang inahan nakasinati og daghang kalisdanan human sa giingong pagpasaka og mga reklamo batok kaniya ngadto sa mga opisyal sa Ateneo. Sa usa ka post sa X, gisuportahan ni Yuta Caligiro ang mga pamahayag ni Ify nga nagpaila isip nahimulag nga asawa ni Coach Baldwin ug miangkon nga adunay balik-balik nga mga paningkamot aron mapahimangnuan ang universidad mahitungod sa giingong pamatasan sa maong coach. Sa pagkakaroon wala pay opisyal nga pahayag gikan kang Baldwin o sa Ateneo de Manila University kalabot sa maong aligasyon. Bantay Balita. Presidente Bongbong Marcos ni padayag og pahasubo ngadto sa hari sa Thailand dunot sa kamatayon sa kamagwangang anak nga babae niini. Presidente Bongbong Marcos Jr. ni padayag sa iyang pahasubo ngadto ni His Majesty King Maha Vajiralongkorn sa kinatibuk ang royal family ug sa katawhan sa Thailand human ipanaw na ang kinamagwangan nga anak nga babae nga si Princess Narendra Divyati. Ang eldest daughter sa hari sa Thailand nasayran nga aduna na kini gihambin nga kondisyon sa iyang kasing-kasing.
Alas 7:37, PhilHealth may padayag sa ilahang pahayag. Kalabot ni sa trending Facebook post. Mipagawas og pahayag ang Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth kalabot sa usa ka viral post sa social media nga naghisgot sa usa ka miyembro nga wala makadawat og hospital bill assistance human kini namatay tungod kay wala makabot og 24 oras ang iyang confinement. Suma sa PhilHealth padayon silang mutabang og musuporta sa ilahang mga miyembro subay sa mga lagda og benepisyo nga gitugot ubos sa ilahang programa. Gipasabot usab sa ahensya nga ilang gisusi ang maong kaso ug andam silang mutubag sa mga pangutana aron mas klaro sa publiko ang mga polisiya og proseso pag-angkon sa mga benepisyo. Bantay Balita. Mao kato atong naglangkob sa mga balitang nasyonal. Sa ato ang pagbalik, Ukraine may atake sa mga oil ug military site sa Russia. Detalye sa ato ang mga balita sa gawa sa nasod ug sa buwan pang mga balita sa ato ang pagbalik human aning pipila ka mga mahinungdanon. Sobrang epektibo lalo na sa mga pananim at trusted na maraming farmers sa buong bansa. Una na dyan ay ang Lactoplant na isang organic foliar fertilizer na pumoprotekta laban sa acidity ng lupa at nagbibigay ng magandang nutrisyon na nagre-resulta ng malaking 40% increase ng pagdami ng bunga. Sunod ay ang Icon na isang organic insect control na nagtataboy ng mga insektong sumisira sa mga pananim dahilan ng pagkalugi ng maraming magsasaka. At ang panghuli ay Antika na nagtatanggal naman ng pagkalanta at pagkasunog ng dahon na sanhi ng bakterya at fungus. Lahat ng to ay non-toxic, 100% organic at higit sa lahat, safe sa kalusugan ng mga farmers. At ito pa ang good news, proud locally made nga din pala to dito mismo sa Pilipinas. Available ang Icon, Antika at Lactoplant sa iba't ibang lugar sa Luz Vimin. At available nga pala ito sa online para mas convenient sa'yo. Nasa comment yung link kung saan ka makakakuha. Andito na lahat at para talaga to sa mga magsasaka sa buong Pilipinas. Bring health into your home. Kung magdaghan ng bad bacteria sa kalawasan, musangput kinig mga balatian. Mahimong masumpo kining tanan, kaya niya na ang kasulbaran. Lactopafi, tinubdan sa good bacteria, umas na ilan nga probiotics, nga mo'y mupugong ug musumpo sa pagkuyanap sa dautang kagaw. Lactobacillus Food Supplement, Lactopafi, 100% natural, way gipiling edad. Tanan, mahimong moinom sa Lactopafi, aprobado sa Food and Drug Administration. Bring health into your home. Kung ikaw ay may hika, hyperacidity, ulcer, diarrhea, constipation, arthritis at hemorrhoids, ugaliin na ang pag-inom ng Lactopafi Health Supplement araw-araw. Ang probiotics drink na tutulong sa iyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home. Uminom na ng Lactopafi Health Supplement. Mabibili na po sa inyong mga suking botika. Tulungan ng inyong katawan na makaiwas sa singaw, tonsillitis, ubo, hyperacidity, dysmenorrhea, tagihawat, sakit ng ngipin, sore throat, lagnat, allergies, skin diseases, at sinusitis. Ugaling uminom ng Lactopafi Health Supplement araw-araw. Ang probiotic drinks na tutulong sa inyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home. Uminom na ng Lactopafi Health Drink. Mabibili na ito sa inyong mga suking botika. Bantay Balita. Alas 7:41 sa Kabuntagon ug karon sa detalye sa atong mga balita sa gawa sa nasod. Bantay Balita ngayon. World News. Naglunsad ang puwersa sa Ukraine og bag-ong serye sa mga long-range strikes nga nagtumong sa mga estratehikong pasilidad sa ekonomiya ug militar sa sulod mismo sa Russia. Suma kini ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Lakip sa mga target ang usa ka oil facility dito sa region sa Russia nga kapin 700 kilometros ang gilayon gikan sa utlanan sa Ukraine ug ang Azot Industrial Plant
sa Tula region nga dunay kalambigitan sa paghimo og mga eksplosibo. Giatake usab ang mga pasilidad nga gigamit sa logistics sa militar sa Russia sulod sa okupadong teritoryo sa Ukraine. Matod ni Zelensky, ang mga pagpangatake hitabo og air raid alert sa 28 ka rehiyon sa Russia ug nagpugos sa pagpahigayon og mga restriction sa air traffic sa unom ka mga airport. Gipadayag sa Kiev na ang pagdaot sa infrastruktura sa militar ug ekonomiya sa Russia importante aron mapahinay ang kapasidad sa Moscow sa pagpadayon sa gubat. Bantay Balita. Padayon ang hugot nga pagpatuman sa Estados Unidos sa maritime blockade batok sa Iran. Padayon nga gipatuman sa Estados Unidos forces ang hugot nga maritime blockade batok sa Iran suma pa kini sa US Central Command kon CENTCOM. Sukad sa pagsugod sa blockade niadtong Abril 13, giingong napalihok sa laing ruta sa CENTCOM ang 139 ka mga commercial vessels nga misulod nga direktiba samtang siyam ka mga barko nga wala mituman ang gidisable sa operasyon. Matod sa CENTCOM, ang mga lakang kabahin sa pagpatuman sa blockade sa mga barko musulod umugawas sa mga pantalan sa Iran samtang gitugutan gihapon ang pipila ka mga barkong nagdala og humanitarian aid nga makabiyahe ubos sa mga kondisyon. Bantay Balita. North Korea gideklarang irreversible ang iyang status isip nuclear state. Gideklarar sa North Korea nga irreversible o dili na mabalik ang iyang kahimtang isip usa ka nasod nga adunay nuclear weapon. Tuma sa state media sa KCNA, giisip sa Pyongyang nga permanente ng kabahin sa nasudnong seguridad ang iyang nuclear arsenal ug dili kini muuyon sa mga panawagan nga gipanguluhan sa Estados Unidos alang sa denuclearization. Ipasiugda sa North Korea nga magpadayon kini sa pagpalig-on sa iyang depensa ug estratehikong kapasidad taliwala sa nagpadayong tensyon sa rehiyon ug sa internasyonal nga komunidad. Ang maong pahayag posibleng makadugang sa kabalaka sa mga kaalyado sa US ug sa uban pang mga nasod nga dugay nang nanawagan nga biyaan sa North Korea ang programa niining nuklear nga armas. Bantay Balita. Kami ni ilubong sa adlaw sa US Independence Day. Gipahibalo sa state media sa Iran nga formal nga seremonya sa paglubong alang sa ilahang Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei magsugod sa Tehran sa Hulyo 4 ug tapuson pinagi sa iyang paglubong sa balaang siyudad sa Mashhad sa amihanang sidlakang bahin sa Iran sa Hulyo 9. Nakakuha og international nga atensyon ang pitsa sa pagsugod sa maong seremonya tungod kay ang Hulyo 4 mausab ang ika-250 nga selebrasyon sa Independence Day sa Estados Unidos. Si Khamenei namatay sa usa ka airstrike nga giingong gihimo sa Estados Unidos ug Israel. Kauban ang ubang mga tag-as nga opisyal sa Islamic Revolutionary Guard niadtong Pebrero 28 ning tuiga. Bantay Balita. Alas 7:47 sa laing balita sa gawa sa nasod. Gipadayag ni US President Donald Trump ang mga gilaumang kasabutan tali sa Estados Unidos ug Iran maghimo og lig-ong babag aron mapugnan ang Tehran sa pag-angkon og mga nuclear weapons. Sa iyahang pamahayag sa maong kasabutan, giingon ni Trump
nga ang nuclear deal nga gihimo sa panahon ni kanhi US President Barack Obama naghatag og mas sayon nga dalan alang sa Iran ngadto sa pagpalambo og nuclear nga armas. Samtang ang bag-ong kasabutan musukwahi niini. Gipasabot usab ni Trump nga walay kwarta nga ibalhin ngadto sa Iran ubos sa bag-ong kasabutan. Itandi niya kini sa ihang giingong gatusan ka bilyon dolyar nga benepisyo nga nakadawat o nadawat sa Tehran sa panahon sa administrasyon ni Obama. Dayon nga gisubay sa international nga komunidad ang mga kalumbuan sa negosasyon tali sa Washington ug Tehran tungod sa implikasyon ini sa seguridad sa rehiyon ug sa kalibutan. Bantay Balita. Balik ta din sa ato. Nipahibaw ang National Grid Corporation of the Philippines nga dili dapat magtanom og mga kahoy duol sa linya sa tore sa kuryente. Kini mahitungod kay delikado ug pwede nga mahimong rason sa aksidente ug pagkalangan sa dagan sa kuryente sa mga transmission lines ug mahinungdan sa mga power interruptions. Kung mupilit o maduol ang tanom ngadto sa poste o kuryente, mamahimo usab kining rason sa sunog. Bantay Balita. Alas 7:49 sa Kabuntagon. Atong nabato ng report sa mga showbiz report. Pinagi sa ato ang kauban kabantay Grace Bakiro. Sparkle mihatag og katin-awan sa isyu ni Bianca Manalo. Hugtanong gihimakak sa Sparkle GMA Artist Center ang taho nga si Bianca Manalo ang rason sa gikatahong panagbulag sa usa ka beauty queen o sa boyfriend ni ini. Suma pa sa Sparkle nga single si Bianca karong panahona. Una na na-link ang pangalan ni Bianca Manalo sa giingong break-up sa beauty queen nga si Celeste Cortesi o sa boyfriend ni ini nga si Jonathan Sterling. Kasamtangang nagsabag si Celeste alang sa unang liwat nila ni Jonathan. Sa social media post ni Celeste, kitataw ni ini nga okay na sila ni Jonathan ug nanawagan sila nga respetuon ang ilang privacy. Matod pa sa beauty queen, people can now relax and focus on their own lives instead. Sa laing bahin, target ni Lani Misalucha. Gitinguha ni Lani Misalucha nga magkatrabaho puhon ang grupong Bini. Ingon marasabang banda nga Cup of Joe. Sa edad na 56, nagpabiling aktibo sa pagkanta si Lani Misalucha. Para sa positive news sa Project Baby, nakadawat og mga positibong feedback ang pelikula nila Sue Ramirez o Rico Blanco nga Project Baby nga gipasalida na sa mga sinihan. Matod pa nga nilutaw gyud ang likong chemistry sa mga bida. Narakipod sa Project Baby sila Matt Lozano, Ara San Agustin, Yasser Marta, Alex Calleja, King Santan, Christian T, Jonathan Perez ug Alice Dixon. Og mo kana atong mga showbiz balita karong adlaw. Akan niya mas daghan pang mas makaligaw nga showbiz news diri sa Bantay Balita ngayon. Og ako ang inyong Bantay Showbiz Patroller, Grace Bakiro, maayong buntag. Back to you, Ramsam. Bantay Balita. Daghang salamat kabantay Grace Bakiro sa imuhang showbiz news. Og karon arita sa to ang balita sa paugnat sa kusog. Human 53, kampiyon ng New York Knicks. Human sa ilang dominasyon batok sa San Antonio Spurs 4-1 sa NBA Finals. Opisyal nang nasungkit sa New York Knicks ang kampyonato sa NBA sa tuig 2026. Gikan sa mga pagsuway ug pagduha-duha. Niya nakaroon sa kinatumyan sa kalibutan ng basketball ang Knicks.
usa kini sa makasaysayanong kadaugan alang sa tibuok Knicks Nation, ang 2026 NBA champion. Alas 7:52 arita sa kahimtang sa lakat sa panahon. Gipaybaw sa pag-asa nga masinati ang init nga panahon sa nasud karong adlaw. Kini tungod sa pagpasulabi sa easterlies o init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Ang easterlies makaapektar sa sidlakang bahin sa tuang nasud. Apan ipasidaan ng pag-asa nga kanunay magmabinantayon sa posibleng masinati nga panagsang pag-uwan tungod sa localized thunderstorm. Awhag sa pag-asa sa publiko nga magmonitor sa dugang weather updates sa opisyal nga social media page sa pag-asa. Ang kahimtang sa panahon, report nga gikan sa pag-asa, mo'y hingpit nga nagtapos linyada sa atong mga balita dinhi sa atong tulumanon Bantay Balita ngayon. Ining adlaw nga Lunes, sa 15 buwan sa Hunyo, tuig 2026. Ang atong mga balita hinikay gikan sa tuang Bantay Radio Newsroom, pinagi sa tuang kauban Kabantay Fred Litihio. Atong pasalamatan ang kinatibuk ang Pwersas Bantay Radio Cebu. Apan sa di pa pasalamatan usab nato ang atoang partner station karong buntaga mga igsoon, 95.3 DYEJ One Heart Radio. Atong technical partner diri sa atoang Masters Control, Kenon Sinisa. Pasalamatan nato ang kadagkuan tigduma sa Bantay Radio Cebu. Pinangaluhan sa ato ang CEO, Engineer Gigi Sanchez, inabagan ni Attorney Miko Sabaliero. At ang imusunod ang programang Newsline, uban ni Sir June Carillo. Kini na lamang inyong ubos nga alagad sa kahanginan. Ram sa lang gihapon mga kahigalaan, manamilit pinagi sa pag-ingon. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong Lunes natong tanan mga igsoon. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio online streaming. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino.